Sa nagbarang Kapuso Bigtime Panalo winners sugod sa week 1 hangtod sa week 4. Sa week 1, 5 ang minaong sa tag 70 mil pesos nga cash gikan sa Manila, Laguna, Cebu, Muntinlupa ug Pangasinan. Laing tag 70 mil pesos usab alang sa 5 ka mga winners sa week 2. Laing 5 usab ka mga winners nga minaog tag 70 mil pesos cash sa week 3. Samtang laing 5 ka mga winners sa tag 70 mil pesos sa cash sa week 4. Hangtod na lang sa Hulyo 5 ang pagpadala sa inyong mga entries. Unsa pa'y inyong gipaabot mga kapuso, apil na kay aduna pa'y tsansa kamong mudaong sa daily, weekly cash prizes ug sa 1 million pesos sa grand draw. Magbantay lang sa fake news, Facebook o fake Facebook accounts o kaha sa scam text kay ang mudaong sa Kapuso Bigtime Panalo winners magkadawat og official call or text message gikan sa GMA. Bisitahan lang official Facebook page www.facebook.com/GMApromos ug promo microsites alang sa official nga pahibaw.